Sulod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakyasan sa gugma, Mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gahom sa kinabuhi. Kinabuhi sa makasang sa dagat mo. Prepare yourself for the big fight. Idol Dugong. Ang Inday. Tete. Tanini. Merry Christmas kaninyo, Idol ug Inday. Dole time, Merry Christmas. Nang hinaot ko ang inyong mabasa kining akong suwat sa adlaw sa Pasko. I hope you read my letter the day before Christmas. Pamasin lang ning ako, Dolanday. Yes, that's true. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Joy. Just call me Joy. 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 31 anyos, 31 years old, female, taga Lanang Beach Club, Davao City. From Lanang Beach Club, Davao City. Kausara ko kauyab, Dolanday. Once in a blue moon. Ewan ako'y salig sa mga kalalakihan karon. Because I will never thought like this before. Kung dunay mga lalaki nga natagam sa babae, There are a lot of men to thugs and the girls. That's the big mistake of your life. Ingon ana po ko sa mga lalaki. Likewise, me and you and all of us. Apan usab akong kinabuhi. But my life is changed. My lifestyle is nothing to lose. Sa dihang naabot, ang di na ko mahikalimtan nga Pasko sa akong kinabuhi. Until I found a memorable and a very oh, I can't explain. It's a memorable Christmas. I give you my heart. Yes, that's it. That's it. Akong nailailang ko sa katiguang. I found a dirty old man. Dirty. Tiguang. Tiguang dirty old man. Unsa man na? Kabalo ko na si Daga na istorya ba? Kuling itong naong. Taong grasa. Ano? Dirty old man. TOM. Ug didto nagsugod ang gapnod sa akong And this is kinabuhi. The story of the stagnant of my life. Acheche! Acheche! Ay, gutom naman kaayo eh. Kailan ba ko nagbiyagi nagmotor? Nag-scooter ang motor? Hindi nag-jacket o blue nga Superman. Kailan ko ato ba? Mao man daw ti spinner ni Bas Ganda. Mao daw tigingan lang ti sweetheart. Bugiro na kayo. Ah, uy, naisalin sa burger ako di ka doon. Iya si kaon dia. Kaon naman mo na. Ay, ka ba dyan, imo, de? Iyo ko na. Ako anang ako ganina na ako nakita-tao. Ako na nakakita na. Ako na. Eh, karang imong ngipon nga kang akaya. Ako na. Ay, labas ako ha. Toyex is my name. Bisag mo ako tomboy pero no, impossible. Eh, Wala sa kadal ni Milang ni Mataan. X to nga, tanay X, gutom na kay Kuya X. Ako may yung pander-pander eh. Ha? Ayaw ko kanina. Ayaw ko gutom na kayo. Ay, iya ka. Kabalo ka, ako pander. Luoy ka kaya, tanawon daw nga na, nakang. Ayaw ko na natin ka. Ako may pander sa SM. O sa mga SF? Smoky Mountain. Uban ako mga kaubay, ipang salvage na ako ni buhi. Ako na. Ah. Ikaw ba? Ayaw ba? Asa ko to ako muna niya? Padol ka ba? Ako na. Dahil kang namila. Hoy, dapat na. Ikaw bata ka, bandungan yung kay sa imo ng hilagtan. Tungaw na lang natin ang burger. Tungaan? Ay, malayo pa kayo ko. Ay, hilaw na. Wala, ako mo kulatan yung mga sapakay ka. Ha? Ay, ko na ha? Bilang burger. Ako na. Ay, si kanan ta kami. Eh. Aday! Pagani, pagani. Ah. Ito kulata, kabalukas kung abot kay ito kong amigo na ko nga Maris Norman Black. Ito si Jonathan Limos, bantay yun mo. Ay, tama na na ha. Sibat na, nakuha na ni may mo gusto. Basta na, ikaw. Ano magaling? Ah, ay, kung gani ko, masibat na lang po ka. Basta ako ang area na sa ako ng 1 hour burger, ha? Ha? Ayaw ko ka na na, ah. Ay, una pagduol-duol ato nila kay mga bugoy kay itong bata ato, ha? Lagi, hello. Unsa may pangalan mo? Junjun. Katong magkadinis ka sa man magginikanan di ay. Ay, ako, gibiyaan ako nila. Ah, maski ako ginikanan ni mo, biyaan sa kamo. Kasan ko diri sa akong area. Lalo, lo, nanan sa to si Ito Iklo. Ang kakita ko di ko buta. Atas niya, makulatahan na si Kada nun. Sa inyo mga, sa inyo gila, istorya diri. Yix, gilibaka na nila Yix ba? Baba! Mura daw kag nagtumboy, Yix. Sa iba kani kanisa kanisa. Kanang galing, kang agag naong. Tama na lang kayo na ninyo pasakitin ang bataan. Sabadi. Agay! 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 Ano to? Tama na to, Yex! Tama na! Tama na. Ha? Kasi na. Abi ng 20. Abi ng 20 mo. Abi ng 20. Stara ta kami. Ah. Abi ng 20. Ikaw. Ah, ano man ka? Ha? Sadyo ka na ba? Sukol tiguangay. Iya. Ah. Ah, ah, ah. Maluoy ka, maluoy ka. Maluoy? Wa ko kailangang looy. Ah. Ayaw ko ano na. Na. Maloy nyo malang hilabdan. Ha? Yun, kisa man ka. Kabalo ba ka? Pag ura ko na babae, lalaki ko sa una. Hindi mo gusto ma... Di, kabalo? Champion ba yung taekwondo? Ano? Na. Ano ka ako ka? Ayaw ko ano na, ha? Na. Lain na naman kayo kung paano tingog yun eh. Ay! Na, walupot ako sa kumpanon. Flying kick roll. Ay, si Matatamay. Pasita, pasita. Eh, lukang na. Sir, na kubal. Pagtarong ha, pagtarong di ha. Pakulatahan din muna ako ron. Dali, pasila, pasila. Salamat kayo. No? Ay, tara bay, tara si Matamay. Putas Billy pa yun, nagputar-putar. Layo naman sa angkas, ana. Mandamay. Salamat kayo, salamat kayo. Di mo ko gitabagan. Ginoo ko ang spaghetti na silamos man ang imong spaghetti si imong laulo. Gutuman na magod na ako. Tara, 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 dito, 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 tas balay, dito, tas balay, mga unta dito. Mano na ito ni si Dundun kay Luoy ko Ah, kayo. Junjun, tara ba na, isa Junjun pangalan eh? Oh. So, si Billy na lang kailangan naong. Ah, uban ko ayaw ko biyahe eh. Gihapon ko. Kasi parang luhi ko kayo naong eh, paano na lang na. Kamiyan niya eh. Ay, karon pa di ko kakaog lami ba? Ay, gutom ko ko. Ay, bisa niyo. Ay, niya. Musa naman nun ihan. Ate, ako na sila yung pagkaon natin. Ako na naging mahaba ate. Hala, uy, masakpan ko na akong boyfriend na si Billy diri. Ah, niya, kumusta naman sila, Chay? Heidi. Okay naman na si Lolo. Ay, isa okay pa ako. Kanya ako sa kamukaon. Gutom na ko. Lami dyan kayo. Hurot na ko. Ah. Iris ito. Ay, tama nila Dundun. May impatso na siya. Mura na ba kang daw na impatso? Oh, Lo, sakit pangalan ni mo, Lo? Lolo, ay sa pangkulit sa akong legs, Lolo. Lo, Lo, Ay, Lo. pasaylo ako. Pasaylo ako binagmura magka. Kukawa kuko ni mo, Lo, eh. Mura manig paukarahay ninyo ko. Ako na si Rose. Tawagal ako ni Doug Rose. Ros. Taklo, taklo. Ah, lolo taklo lang tawag mo. Ah, taklo de taklo. Kanang asa na yung pamilya din nimo, Lolo Taklo? Ay, wa man ko pamilya day Pasko, Pasko ba ron? Oh, Pasko ron. Patiluya lagi na ako, at ko'y pamilya ba? Ay, ano mang ibiyaan kasi yung pamilya? Ha? Wala ko masayod ka nung ibiya ko sila, panwat ba ko kabalog asa kong pamilya? Mao ba? Lo, sige lo, diri na, ang mayo, mas mayo ani lo para safe ka lo, safe mo dong Jun Jun. Diri na lang mo puyo sa balay. Ay, sigurado ka? Oh, okay. Wala ko lo, tulo lang ko kaadlaw. Nanood na pod ka dayon. Mausap lang tan ako diya sa kakatabang ba? Eh, bakante man tong. Ikaw talaga, lulo ba? Muli ka talaga! Wala naman nagpuyo dito sa pavilion. Dito lang sa amo, dito, pagduyan-duyan lang ko sa amo dito kaysa magtunugan mo anang Palipay ko. gawas. Salamat kayo. Pasalamat sa mga pamilya. Sige lalo. Diyan mo po na pamilya. Ay, Uy, biyang sa Nanginginig na ako sa mama. Asa ka to kung mama? Ako pa yung ginikanan ni mo, Junjun, biyaan ta ka. Wala tingin ako, makuyunan ta ko mama. Ako gibiyaan ko niya. Ako naman niagwanta ni mo, ani diri. Salamat eh. Ah, sige na, ito na dito, paglingkod na dito, pagtanaw TV ka. Salamat. Pagtanaw TV nito, sige, pasalamat. Sige, paulion ta karon. Ah, lagi, lagi. Pasalamat ko libo dahil kayo mo kong itabang bisag igunani. Ah, sige lang, good lo. Ano, maging kinabuhis tao, lo. Di mo niyo Pwede ko matag na. muhagyo. Saman. Sa mo ka na imo checks din eh. Nasaman. Gusto na ko maligo. Maligo eh ko be. Ah, sige. Ah, Patuchay, ay di, liguan nyo ng tiguang. Kay, ano mo ba na Malaysia na kay Kwan, giango-ango naman na. Ah, sige lang, ay, okay lang, tiyoy. Ako na iso sa washing machine ka natin. Magpatabang bagalo. Ayaw na ko patay. Nagpanawag og tabang na kaya na nako di. Kamong duha kaya na kay kumunako. Ako pa. Ah, sige na, sige na. Bahala ko ko'y kaon basin ako'y dang kapsula. Ate, ate, nakatulog na sila ate. Ah, maayo, maayo. Musta naman to sila? Nahilo na to kukoy. Muna nyo nagi. Okay, hingukanan ako to si Lolo Taklo, ate. Ito si Kwan. Junior, kaya ako gingukong ipon. Kaya kay kukoy. Kasi at least okay naman ka, ha. Ay, luya ng mga tawhano. Ay, gisalikway man tao na sa katilingban sila. Uy nga. Daghan man ta kayo rog mga tao nga mga kuan kayo ng ruhay kay tag. Uy, ate. Naluto na nga tong spaghetti. Ah, sige, pag-andam na dito. Di, mag-Noche Buena na takaroon taon-taon, ate ba? Sabi nagluto na spaghetti niyo si Ala na po na nagluto, Ay, wala ko ana. na palutuan na niya, uy. Ano man? Gusto mo niya spaghetti, lasaw kaayo. Wala ko kay kasaya na niya magluto spaghetti kay ang imog so sa tinapa. Kabuhion masad ka ana oy. Kargado kay kamatis. Ano man. Wala kay mapanos, 3 ka oras mapanos na kinahanglan ko hotdog jud mo pa'y oras. Sige na, pagandam na dito. Okay, ate. Sige na. Minsan na. Asa itong remote control sa kung kuan, be? Na remote control ba na importahan ani, be? Ah. Oy, sa may ato, May gabi eh. May gabisan, kinsa man ka? Manaygon ka? Ah, Mangayo kag pinaskuhan o mga maglabay kag lamaw? Wala man may basura. Miss, nabalitaan mo gud ako nga naa daw diri nagsaka akong amahan. Ay, katong tiguwang, imo tong papa? Oo. Nasa din eh. Natulog pa ba yan imong papa? Kay, pati kapuya, nahago siguro to. Si, anong taklo? Oh, kana, si Lolo Taklo. O, ako anong amahan? Hindi na papa di ay. Paliton, masad bantog na di kayo. Richard eh, Richard. Oy, Richard, ako na si Kuan, Ilayla sa data. Just call me Goy. Joy. Salamat, G.O.Y. G as in Gibra. Naas, papa diha. Na, natulog dito. Aga! Aga ka. Ah, Lolo Taklo, ay mo anak ko, nangita ni mo si Richard. Richard Reyes? Oo. Naglakaw naman po ka. Anak, pasigo ako. Apan mas gusto na ako mapuyo nga ni. Ano man? Duha ka bok yung chicks din eh. Liguan pa jud ko. Sayang kay kung kapsula hapit na ma-expire. Kaya mo papa Richard ba kay kan kaya gaon kaayo no, bisag tiguang na no. Kasi sa'yo na gini siya kay. Adariton pod ba? Ikaw ay anak mo ka, Richard? Yan mo ko na siya nahitabo. Diyan natisgutan ako ang kaagi. Ah, Ano ma kung isugutan di ay? Ay mong good joy kaning nagsimba mo good biyon niya. Na nalipat ang bantay ani niya ba ni sibat og kalit. Dapat butangan yun ni kuan ang GPS ni kay para mabalaan niyo kung asa mo adto. Mao lagi lain mo gani akong papagod kay basta makakita og chicks mo sunod-sunod na yun ba. Lagi ba? Rinda, butangan mo rinda. Ay ada kay sa kukwa New Year na lang hantod New Year ko diri ha. Ah, yun yung maging maulaw ta na. Sige na, tara na. Ah, Joy, kuha na ako akong ama na. Salamat yung kaayo nga. Sige, ayo-ayo mo dito, Chard. Uli na mo sa inyo, Chard, ha? Di mo mga on kaon sa dili, may spaghetti. Sige na. Hamon di bula. Ah, leche buena, daghan mi eh. Ah, mga leche buena. Oh, na, daghan. Magkaon na din ang Noche Buena, no? Usa man di ay. Oh, man manunggan sa Pasko, leche buena, ana. Noche Buena, anak. Dili na ta mga on. Mag leche buena ta diri ba? Gutom ka dyan dyan? Lo, Gigutom ba ka? Kadugay mo. Gigatong, oh, gigatong ka lo. Ah, sa balay na lang tayo. Salamat na lang kayo, Joy. Dali na, kailangan dam na ko diri. Sige, ato na lang sa Dali loob. tayo, ako na lang ihipo sa'yo, ako na lang mo. Ah, sige, masabay na lang may kaon kaliyot. Ah, sige, padali lang ha, dali lang yung kaon ha. Joy, salamat kay Joy. Madto nami. Jokes lang, uy. Ay, salamat kay nimo, ha? Ay, kamadwa ka, Angel. Salamat kay ninyo. Lo, lo, ako naman ka lo. Amo na ko sa mo, ay kaproblema na na nimo. Ganito din Ano lo? May masunduan eh. Uban na lang. Junjun, uban na lang ka sa mo, Junjun. Ayaw, biyahe lo. Ay, bungol ka, uban ganito. Ay, mo ba ni? Eh! Sige, nihilak din, ikatawa. Salamat kay Joy, ha? Ato nami. Sige, sige, Chard. Sorry kayo ha, nga na-late ko. Ay, okay lang na. Traffic ko ganito ko kung kabaw ba. Bang ang kabaw ang hatchback. Mau ba? Magun sa mata diri, mag-dinner date. Oo. Pasalamat lang ko nga kuan nga gisagop nimo akong ama. Ay, bay, walay, walay, walay sa payag. Kay maluoy magugug mga inaana. Good, kay dati magpasad kong inaana, good. Na, Si buot nimo pasabot. Basurero, masad ko sa o, basurera di ay. Ikaw gyud ba? Di ami permente sa kuan, di ami tigbaligyan sa das barpa. Ano ba? Mga bronze, tanan tanan mga kuan. Agit kong inana nga trabaho. Di ami ilang laling. Di ami nagpatimbang. Kagi po kang pangakaliro. Lagi luoy kayo ng mga inaana ba? Grabe ta. Lagi oy, nya sa man magsira tag kuan ani. Di, ako pasalamat lang. Okay, balik-balik man yung pasalamat. Wala gi as in wala ko kabalo kung saan nitabo sa Dapat uman sa karon gawas. nakabalo na ka, ha? At least kayo kampante na ko nga okay na ako amahan tuod nimo. Bayot ka? Ah, dili man ngano Ano ba? yung mga nagpanti ka? Kampante. Ah, okay. Gusto ka tangtangon, tangtangon ko na nimo ha. Unsa tangtangon nimo? Kanay mong pan. Minsan lang. Uy, Merry Christmas day. Salamat. Ah, salamat. Sige, magbalik-balik. Uy, mura magpait-pait. Uy, di. Pwede mo manaygon na lang ko sa imo ha. Oh, pwede man manaygon man. Oh, sige, panaygon. Li ko. Sige ka, ako di bahala. Treat na ako sa imo. Ah, sige, salamat. Doesn't anybody stay in one place anymore? It would be so fine to see your face at my door. It doesn't help to know you're just time away. Long ago I reached for you and there you stood. Holding you again could only do me Sa naman gyud. Kabalo ka, Richard. Wa ko'y salig. Labi na mga Richard pangalan. Wa ko'y salig, ana ba? Wa ko'y salig sa mga lalaki. Kay pasakitan na mo ko sa una. Nakinang ko'y nauyab nga driver. Pasakitan rasad ko. Pakailan ako kaya susulay ko ng kampra ko niya. Nundang ko ng kampra. Kabalo ka. Hangtod nga, ana, kausara jud ko na higugma tao gyud lalaki di ay. Makanimot ra lagi ka na. Ano na guna na ah. Na naman ko. Sure ka? Oo. Pagtarong ba basig mapareha ka sa kong amigo ba? Kung ana nang inanagod, kay matagal mo ako lain ra ba ko kay pagtuon ako sa balay nya pag human akong mama ko pa istoryahon. Ako nangyayab ito sa una, ngalag Nathan adto sa mua, hilak-hilak. Wala na ko gikuan, wala na ko gisipot. Kasalanan ka sa akong mama kay hilak-hilak, lain kayo nang yatuan god. Ato jinsan panabo ana. Basta promise na ako. Tarong ko nga lalaki para kanimo. Promise na nimo, sure ka? I promise. Sige. Traveling drought, you'll catch me down. Nagkabaton yun may relasyon ni Richard Olanday. Kung kaniadto di ko mosalig sa mga lalaki. Karon malipayon ko nga nahimong kami. Ug malipayon usab kaayo si Tito Taklo. Tito na kung tawag niya. Nagulat na lang mi sa sunod tuig buhon. Lumubagting ang mga kampana sa simbahan. Salamat kayo. Ug Merry Christmas na lang kaninyo diha Idol ug Inday. Inyo suwat magtatampo. From Lanang Beach Club. Joy.